As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Nining atong kalibutan nagihasol sa panag-away ug gubat atong iampo nga unta maghigugmaay ang katawhan, magsunod sa sugo sa Ginoo ang paghigugmaay. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors siging pamalit sa atong mga slots dinhi kay nahigugma sa pagtabang sa atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo usab sa mga grasya nga makapahimo nilang malipayon og balaan matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayod mapakyas. Patalinghogi ang among pangamuyo. Luwasa kami sa katalagman ug hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Hesukristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako og gigapos gani og kadina sa sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos, busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Hesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayod ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Pahinumdumi niini ang katawhan ug pahimangnuy sila at tubangan sa Ginoo sa dili pagpakiglantugi, bahin og mga pulong, kay dili kini makaayo, kundili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo, ingon nga alagad nga walay angay ikaulaw, ug nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Ang imong mga paagi, o Ginoo, ipahibalo ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios nga akong manluluwas. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Maayo ug matarong ang Ginoo. Sa ingon niini, iyang gipakitaan sa dalan ang makasasala. Iyang giagak ang mapaubsanon ngadto sa katarong. Iyang gitudluan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Ang tanang mga dalan sa Ginoo kaluoy o kamakanunayon. Kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan ug sa iyang mga gimbutan. Ang Ginoong makikhigala kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan alang sa pagtudlo kanila. Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaig ng Diyos, alleluia. Pagdaig ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Hesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya o nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Hesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayod ang Ginoo.
Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini: higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala nay laing sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran og paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Hesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Og wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang pag-anhin ni Hesus sa kalibutan mao ang pagluwas nato. Nya di kita maluwas basta dili ta magsunod og mga sugo. Mao to ang mga kuan kadto mga Israelita sa panahon ni Moises, gitagaan gid sila napo kasugo. Nya gikan aning napo kasugo, 10 commandments, gahimo sila og more than 500 ka mga sugo, specific nga mga buluhaton aron sila mahimong luwas or mahimong balaan sama sa Ginoo. Unang usahay, naglibog na sila, hain gyoy unahon. Pag-abot na ni Hesus, dili na napo kasugo ang iyang gihatag, kung dili ang essential part sa napo kasugo. Kasago pa ba mos napo kasugo? Kisay makasago, gikas number 1 hangtod number 10. Sa ato ng Katoliko nga hanay kay ang uban sang sikta naam sad sila'y laing interpretasyon, wa kay ta magkaparihas. Sa Katoliko lang sago mo wala, inyo ng assignment, i-google lang, google bang ana ing na Catholic 10 commandments on according to Catholic Church. Ana ang first tulo ana gahisgot nga ang Ginoo gyoy atong simbahon, ang Ginoo gyoy atong tahuron, sundon, balaanon, og di na kita magbaton og laing Dios-Dios. Mo nay first 3. Nya gikan sa ikaupat ngadto sa ikanapo, pulos na gina paghigugma sa atong isig katawo. Tahura imong mama, ayaw pagpatay, ayaw pamakak, ayaw panapaw, ayaw kaibog, uban pa diha. Mo na gi-summarize na ni Kristo nga ang essential part sa 10 commandments mao di ay ang paghigugma sa Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kalag. Siya ra gyud maoy Ginoo. Mao na nay essential. Nya ang ikaduha, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. So duha gid ni kasugo nga dili na pwedeng buwagon. Nya ningon dayon ning lawyer kaning magtutudlo sa balaod nila, ningon sakto gid Lord kanang imong gisulti nga duha kasugo, mas importante pa na sa pagsigig halad og mga mananap, siging halad og mga kwarta 10%
tithing mas importante pa na kay magunsa magsigi kag offer og mga mananap imong ihawon mga baka pagyud mga karnero unya gasigi kag dumot sa imong isig ka tawo magunsa magsigi kag hatag og tithing nganhi sa simbahan pero gasigi sa kag practice og tuo-tuo aron na kay daghan nga madawat sa imong kwarta nahigugma kas kwarta sige lingay imong tupad ing na mutuman ka anang sugo ni Kristo na tuman ka kung imong higugmaon ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon imo dieng pagamyan ang ilang agianan imo gid ang koralon ang ilang agianan o imong padak-an tubag kung ang imong koral ba nakapagamay sa ilang agianan dito sa imong silingan nya nahigugma kanila sama sa imong kaugalingon imong padak-an ang ilang agianan o pagamyan hinay kay mo mutubag kay ngano man otro man sad mo nga kusog kusog kay mo duki-duki ana mga yuta mga utlanan di gyud paagian ang akong tugkaran kay mabantok ko niya kung imo nang gihigugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon nganong di man nimo paagion das imong tugkaran di ba nga moagi man sad kadiha di sa to paparihas ra mo kay imo gunang kaugalingon daw kay kanang imong tanom di gyud ka manghatag anang imong mga bungas imong mga tanom ngadto sa imong silingan ug mokuha gay sila sa imong tanom imo gyung pusilon ana anya kung nahigugma kanila sama sa imong kaugalingon nganong imo manang buhaton malipay ka nga mukaon sila ingka unya sila pader sila pader wa man sila mahigugma nako sama sa akong kaugalingon or sa ilang kaugalingon ilang man pangwaon akong tanom dili na mao importante mao bitaw nga si Kristo usa sa iyang mga instructions unsaon paghigugma naa sa John chapter 15 niingon gid siya higugmaa ang inyong kaaway o John chapter 15 ba na nalimot nako bugo-bugo ta ning kuan basta niingon siya nga higugmaa ang inyong kaaway nya pagpakamatay mo para sa inyong gihigugma na siya di ta magsigi og base sa atong paghigugma sa toy isig ka tawo sa ilang binuhatan kay kita gud usahay magsigi man ta nang an eye for an eye, a tooth for a tooth. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya gigapos ko sama og usa ka kriminal tungod aning pagsangyaw nako sa ebanghelyo ni Kristo nagantos kog maayo ani pero wa gapusa ang ebanghelyo. Ug unsa may ebanghelyo? Ang gugmas Ginoo nato. Sige, lingay mong tupad ing naandam bakang gapuson sa imong paghigugma sa imong isig ka tawo. Sugot ka gapuson ka. Muna si Lorenzo Ruiz, atong unang santos, gigapos, gipatay dito sa Japan. Niantos kay nahigugma man. Muna ikaw asawa, gapuson ka sa imong bana, nya kulatahon kag maayo, ang sa may imong isulti. Ang sa imong isulti. Kaning gisulting San Pablo, ngadtong Timoteo, ningon siya, kung namatay kita uban kaniya, or uban ni Kristo, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, pasabot di na nimo siya sundon, ilimod usab kita niya, di na sa taniya dawaton. Kung kita dili magmatinumanon, pasabot ato siyang supak-supakon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang Ginoo mga igsoon, dili mo usab-usab sa iyang desisyon. Ang iyang paghigugma nato for better, for worse, in sickness, in health. Ang sa panang usa? For richer,
purpurer hangtod Dios kamatayon. Mao nay paghigugmas Ginoo nato. Nya faithful kay siya ana. Usahay kita di man ta faithful, pero ang Ginoo pabilin gina siyang faithful. Kinsa ninyo dinhi ang faithful gyud nga mopalit og slot asa kamot? Tulora ka buok. Kamong uban depende lang. Ana unang ato, depende lang, no? Ayaw ana kay makuha ta siyawa. Kinahanglan permanente gyud ang atong paghigugma sa Ginoo labaw sa atong kaugalingon. Nya ang paghigugma sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon. Mao gyud atong buhaton. Mao na kaning pagpalit og slot unsa man na siya? Kining pagpalit na to ani ato mga slots dinhi ba kanang SBF dag 500 pesos para sa kumbento, kaning MMHD 1,000 pesos para sa kapilinya. Unsa man na ang kumbento simbolo sa presensya sa Ginoo, lugar diin makita nato ang Ginoo. Ang kapilinya kanang atong shrine sa Our Lady of Fatima dito sa San Remigio, replika sa Our Lady of Fatima nga chapel dito sa Portugal, the only replica in Asia and the only replica in the Philippines. Simbolo sa presensya sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Nya kun ato nang tagaan og paghigugma, pinaagis pagtubag sa iyang panginahanglan, kining atong pagpalit og slots, mag-antos ta usahay, kay usahay imo nang ipapalit og sudan, arang-arang, ipapalit na nimo tingali og imong mga gadgets, mga sinina og uban pa, pero di na nimo naabuhaton kay imong ipalit og slot. Mag-antos ta. Pero matod pa ni kuan lagi ni San Pablo, tinuod yun nang giingon, kung namatay ta uban kaniya, mabanhaw sa tauban kaniya. Pasabot ug mag-antos ta aning atong pagpalit og mga slots, masulbad sad ang atong mga problema financial. Kay kung kitang tanan mga igsoon mahimo nang manggihatagon sa Dios non nga paagi sa pagpanghatag, masulbad gining problema nato, ekonomikanhong problema nga naghasol ron sa tibuok kalibutan, labi na gid natong mga kabos. Ang kuwang ra gid aning atong kalibutan karon ang pagkamanggihatagon. Usa lang ka prueba. Naagoy usa ka tawo magkupot og $200 billion. Usa ra na ka tawo. Imagine na, usa ka tawo nagkupot og $200 billion. Unsaon man na niya? Nya dunay 1 billion, more than 1 billion ka tawo nga maglisod ganig kaon katulos usa ka adlaw. Dede na tinuod. Di man mumutingog diya. Kana ang kakuwang aning pagkamanggihatagon, muingon ka krisis ang kalibutan, lisod na kayong kalibutan karon di oy, dato kayo ang kalibutan. Pilipinas ingon ta nga mobiya tas Pilipinas kay lisod na kaistanan, giilugan man gani ang Pilipinas sa mga superpowers nga mga nasod. Gailog sa Pilipinas kay rich kay ang Pilipinas, dato kayo ang Pilipinas, tungod lang nis atong pagkadili manggihatagon. Kusog kayo ang atong kadao, kahakog. Maunay atong nakapahimong pobre sa atong nasod, dili ning kakuwang sa ekonomikanhon nga sistema, kung dili ang atong batasan nga purtigyod ka mapahimuslanon sa pipila natong mga leader sa atong nasod, masimbahan man o magobyerno. Grabe ta ka self-centered, di gid ta manggihatagon. Na mga manggihatagon pipilara nya di man sad na kaayo palingkoron. Di kay palingkoron, no?
Sige, lingay imong tupad. Ingna bahala nagwa ta hatagi, kinahanglan manghatag ta. Ingna bahala nagwa ta hatagi, basta kita manghatag ta. Nya di na mo'y question. Ikaw niya sila pa di man na manghatag nga rin nato. Nya kita magsigitag panghatag, alkansi ta. Ayaw kabalaka. Di na ta mangandoy nga manghatag pa ni mga tawhana kay naungo na sila pangurakot. Unsa may atong pangayoon, ang gisaad sa Ginoo na kung kinsa tong manggihatagon, hatagan sad sa atong amahan. Mao na ang atong gugma adto gyud sa Ginoo, dili gikan anang atong isig katao. Kamong mga bana, ayaw mo paglaom nga kanang inyong asawa mo nay mohatag ninyo sa inyong gikinahanglan. Di na kahatag, buwagan pa kaana magkalisod. No. Now nga nay mong asawa, so but lang. Di ginakalauman. Asa man kamulaom, bana. Didtos Ginoo, sigihig hatag og paghigugma ang imong asawa, sigihig hatag og pag-atiman ang imong asawa, bahalag suklian kas iyang pagka maldita, pagkayawyawan, pagka-arrogante, pagka-domineering. Sige lang, hatag lang. Ayaw na pangandoy nga tagaan kag pagsabot, paghigugma. Ayaw na. Ang Ginoo na imo hatag na. Nya vice versa. Kamusang mga asawa, ay mo pagsigpangayo o kalipay anang inyong bana nga mao'y muhatag ninyo sa inyong gikinahanglan. Sige laghatag sa inyong bana, tagain nagpag-alima, pag-atiman, paghigugma, pagsabot, pagdawat, kana isigig hatag. Ang Ginoo na muhatag nato. Dili gikan sa imong bana, gikan sa Ginoo. Makurat lang niya ka, nganong daghan kay kagrasya, nganong malinawon kay ka, nganong malipayon kay ka, nganong tagbaw kay ka sa imong kinabuhi, gikan na nas Ginoo. Mo sa nay buhaton sa mga anak, sige lang yung hatag, siging hatag sa inyong ginikanan, sa inyong pagsabot, sa inyong pagtahod, sa inyong pagsunod o sa ilang gisulti. Bahala na mga buango na usahay ang ginikanan, demanding kay tanan. Sige lang yun, bahalag maghilak na ka. Ana, ang Ginoo ray molipay nimo isip anak, ay napagsigig subay-subay, ay napagsigig gumbol diha. Di ba? Nya kamo sa mga ginikanan, hatag sad mo sa inyong mga anak, bahala nagtapulan kay na, sige lagduwa anang cellphone, computer, di gani mo ampo, di gani mo simba, og mo simba matuog ra sa dinhi simbahan, ana. Pero tuan na gis inyo, imong pakatulgon, di gyud matuog, sigak ig mata, sige tulpok anang computer. Sige lang, tagay lang yun. Sige, higugma. Ang Ginoo na muhatag nimo og kalipay isip ginikanan nga mahigugmaon. Og mauna nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, tudloi ako sa imong mga dalan o Ginoo. Ang pamaagis Ginoo mga igsoon dili gyud parihas ato. Love ang iyang pamaagi. Do everything out of love. Unang doon mo ingon ako din pader, kanus amang ka mohonong o pamaligya anang imong slat nako kon wa nakoy gugma. Og wa nakoy gugma, mohonong nako og baligya. Kay kining akong pagbaligya, ang gugma ni nako sa simbahan, daghan pakitag bayronon. Kaning atong bayronon lang din labing minus mga 15 million pa na kaning atong kumbinto sa para lang nas mga contractors nya og mahalin ning atong ako lang din mong i-update ang atong SBF DAG na natay halin nga 24,361 ka slots na apay 35,639 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Mudagan pa nig mga naanis mga pila maning 35 mga 17 milyon siguro ni kung mahatag gini nato tanan. Igo-igo gina natong ibayad sa atong mga contractors nga human-human na nato kumbinto nya. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para sa Kapilinya na nasa tayhalin nga 1,765
na apay 4,235 ka slots nga available tag 1,000 pesos per slot. Unsa man ni siya? Mausan niya ang atong ibaya dito sa contractor kay gihuman na sad niya ang katong contract dito sa grounds bisan pagwa pataka fully paid. So napay mga around 6 million nga atong bayronon ngadto sa contractor. O kitang tanan mutabang, kitang tanan muhatag sigon aning ato mga slot-slot gaan kayo muhatag kag 500 usa ka semana para sa simbahan para ning atong SBF dag gaan ra gyud kay nastanan, pero ang impact ni ana sa imong kinabuhi mao ang grasya nga 100-fold. Nya kun mauna ni ang batasan natong tanan out of love maghinatagay na ta nindot kay puy-an ang kalibutan. Imagine mga pilata mga 1.7 billion ta ka mga Katoliko, mga Kristiyanos tibok kalibutan og mahimo ning mga generous kaayo kaning 1.7 billion ka mga Kristiyanos pagkanindota puy-an sa kalibutan. Bahala na lang na dihang mga around 6 billion kay mga 7 billion man kuno ta ka tao tibok kalibutan. Bahala na lang na mga 5 billion kapin. Kita lang 1.7 maghinatagay ta. Basta nindota puy-an. O gato ning buhaton sa ginagmay natong paagi makatagamtam sa tagkalipay nga tinuoray manindog ta. Mga igsoon, ang atong Ginoo nagtudlo kanato sa paghigugmaay sama sa iyang paghigugma kanato. Busa malaumon kita nga mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahan dili gayud unta mohunong sa pagsangyaw mahitungod sa paghigugma sa Dios ug sa isig ka tawo nga mao ang kasing-kasing sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga dili gayud unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto sa mga kabus, sa mga pinasagdan ug sa mga biniyaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang matagtaw atong pakitaag kaayo ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, mabatunan nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalina dad-una ni Kristo ngadto sa iyang tunhay gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Langitong Amahan, ihatag kadamo ang mga grasya nga among gikinahanglan aron kami mahimo usab nga mahigugmaon. Amo kining gituboy nganha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pagdaikon ka Diyos, Amahang langit nun, lingkasan namong mga masalay pon, ang panubino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa tawo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad nining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig ug paghigugma, himoa kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi ug pinaagi niining Eucharistia, pasaylua ang among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaag kaninyo. Maanaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami igugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari,
hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. Fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your kindness, my Lord. Let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo dili lamang sa among mga ngabil kundi usab sa among kinabuhi aron makasulod kami sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Dios non. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung higugmaon ang Dios labaw sa tanan ug ang atong isig katao higugmaon nato sama sa atong kaugalingon. Salamat sa nagsigig higugma nato og namalit og mga slots, padayon tagpalit og slots sa atong SBF DAG 500 pesos para ni sa atong kumbento niya sa ato sad nga kaning MMHD 1,000 pesos para ni sa Kapilinya de Fatima.
ngato sang DSAP katong investment slot nga 500,000 pesos per slot, open pa sab siya ato pang dawaton niya. Ang atong Alliance of Two Hearts Vigil himuo nato ugmang adlaw nang ako sang gihangyo gyapon kitang tanan, labi na gyud sa mga mandated organizations mo apil gid ta ani usa ni siya ka sakripisyo. Magsugod og alas 9 sa gabi niya matapos alas 4 sa kaadlawon ini ka Sabado sa kaadlawon. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a rightful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks, give thanks, give